guys, masang buntag ninyong tanan. Ako na po ni Jejin Burrs and family. Gabi kay nagluto mong kukuan guys, kanang adobong manok. Mayamang sidan sa panyapon dya. Naapamay na salin. Na sige, nagpaluto ra siya sa pansit kanton. Kani nga pansit. Ganan siya nga pansit kanton guys. Mao ko nun nga lutoon kay mo nga sidanon. Nandiyan si Junjun padung na mo biyahe. Magdara na siya sudan na mo pamahaw. Wa pa ko nakapanudlay. Kaya ditso ko dari sa dikikan ko dito sa kuwan. Hi guys, good morning guys. Nagang ininit yung bukaw na. Guys, naluto na ho ag ipaluto ni Gian na pansit kanton. Diyan ginit rapod na ho ag sobrang gabi nga kuwan na adobo. Diyan ay bahaw, muna diyan nga kanon. Sobra po na sa gikaan ni Junjun. Diyan gidjang baon. Gilis pa man siya guys sa sani nga takluban. Ara nang giandam-daan para nagnaog ni Diyan kaon na laman ditso. Kay asa tong tiwasan tong ang labonon dito sa kuan guys likod. Gamay ra man ninunto kay hara tong gi anam. Diya si mama nadari si mama gaplansa. Sindag tanaw og kuan balita. Si Junjun gandam kay mabiyahe na pod. Good morning. Nagkaroon sa iyo. Jagang ginunag hapon guys, napa dito. Wa pa na mahalingi kay basa pa, wa pa siya mauga. Wa pa ko nakapanilhig na napi mga sagbot na nga hagbong. Mga dahon da nang tuwanga. Marami ni mga nataran, gamay ra kadyo mga kuan nataran. Asa tong tiwason tong ahong nilaban to sa kuan guys, likod gamay ra man inuuntog ilahang mga pang gym ang gi anam og kanang kuan. Laba para mag-gym sila na napot sila magamit ng ilabhan. Asa ni nga tiwason. Ang laba guys na hanang nahihay. Ang giyan naman na mong labag among labunan karon di managhan. Tagaay mo dito ba? Tagaay mo balik. Binlan tamoy na ang iyambaw na diha. Kiyat nang naong ninyo. Wa pa sa ko kadang kay dito ko sa likod naglaba. Naara man ito nakalimot sa pag ingon. Ay Hindi sus. kinong pagpalo apa inom sa vitamins ko na. Anak talaga ng nanay mo. Ikaw kaninong anak ka? Ha? Kaninong anak ka? Kaya imong gitagaan balik. Wa ko na si korta ko muna diha. Ginagamo yung bawang gibili na daan dito. Like mother like son ba ja? Di ba ma? Diya, anak mo siyang nanay. Oo daw. Gibilin mo lang mamaya. Like mother like son. Pero TikTok, kalti kayo. Damatad pa ni mama. Wala nilipog ni mama guys. Nakaya ng vitamins wala. Inom. Ako man dito giatanan. Get nga naman tong mama. Nakalimot na lang sa iyang baon. Diya. Asa ni nga, kanan guys, limpiyuhan kaya nga lutoon sa bawon nung kanang prituhon dyan. Masaka sa kustasya, magkuha ko ng tawil. Manok. Dari na siya po. Kakaon ko sa manok, tapo ka, kaya dyan nga po nung gano'n na ng halingan. Palitan-litan ka gunting, matugurog. Buwan masig na gunting na po. Gunting ba? Ayun, panggunang gunting na ra. Mangita ko gunting na po. Itong pangalaman ba? Arang mo makroponon. Ay. Ito ba? Ano di ay? Nag-ikap nung lagi ka. Katugon ko, buntag sa Diyo, katugon ko. Patay tayo dyan. Nag-ikap ganina, buntag pa. Alam na. Ansa na? Ha? Ansa na? Nangwakwak gabi. May sa gawas ba? Hinahinay ba? Pang ba? Pang gasolina ba? Ano na pagkadiha, nagtutuod na kadiha ah. Sorry ko. Kehon ko. Iyan na po ito pahubulog sapatos. Panglakdan lang ni mo ng mga tanom. Ano mo di ay? Sa?
Mangi ka dia kanay muhang kon tik-tikon dyan na nang nagpudyo da na. Naka dia mag-ian. Kada tik-tikon yung kanot. Tik-tikon. Asa ni nga limpiyuhan ng isda, guys. Naluto na kang sinabaw nga isda, guys. Ang ibutangag-tangad o ka ng sibuyas dahon. Ano dyan, magprito na lamang ko. Iprito na ka ng katanga. Magyod na maglisod, man kayo na ginhawa. Nga na di. Siyempre, proud sila nga nagdako na ilang lawas. Padong na po sila mag-gym. Ikaw ma, mag-gym ka ma? Ano gani, kada og sa isa ka. Kuhan gani, kaon. Magka-symbol ko the equipment. Ano sa YouTube. Malit ako mga square bar, tubo. May pa, magasimbol ka. Hindi na mo matong gym. Hindi na mo magbayad-bayad. Ano diyo, trapalan na nakugot para di mo basta. Ugnay mo arsa o bayad. O diyo, sa kamera, samok mag-inay mo arsa, para sa nung ka. Samukan mo ka matong gym. Kaya dagang mag-gym. Di mag-imo ka mo ka Tanaw galingan. mo sa lagi. Iresod ka pilagi ang May pamagtanaw ko sa 1 kilo na whey protein kay mag-whey protein ta kay. I-research niya kay di pamunta. Igna ko pilagi ka na 1 kilo lang sa kay mo sa 1 kilo. 1 kilo ba? Diyan, ang sama ni Diyan. Ha? Airpods rin na. Oh, din. Kana i-check na Bluetooth ba? Kanang isungsung sa dalawa. Oo, kanang di na wire difference na gamit ng mga. Ako na oy, ako na gidagdag yun. Nakoy Jiski na mahalin siguro milyon ni kay. Kakaiba. Asa? Jis, isus. Di na ko pakita kay gusto ko. Nang gipost sa Facebook ningan nga ila ko nung palito no 100. 100 pesos? Oh, Dahil pwede mag-isoyo, dahil. di ko. Panira may itlog, dahil. Di ko. Dungag og itlog. Pila ka bok? Ito lang. Murag nagdungag na ba kag ganun? Magdangag pa ko na may dahang luto. Ara nang initin. Yun niya ang itlog asa may kansa. Dangagan na. Ito lagi dito natin ang lagi na pauban ludong do sa Cebu pa. Aw sa Cebu basta kay mura lagi baki. Naglawas. Oh. Dilaliman ka di anak kayo dayo anak. Tani dinhi ba dako kayo niya dinhi ang lubot gamay kayo. Durikat po sa gym, Big. Samukan magkamog daghang tao. Malingaw mo bukas sa gym, God. Di mo makasabay dito, murag mga kuan, kanang mga ninja turtle bitawan, nakiglawas o. Kung sige ka na eh. Siganap, sa gamay kayo, siganaan. Liguhat ng gamay, ligbarog. Kanang kuan mo pa. Niya, igura niyas na tog 5 kasi. Ito sa, duhanton niya butog 5, pag umagas matog 5, ano di sasabi? Ano pasasabi dito? Ano pasasabi? Hindi mo pa din proud ko. Wa, lagi. Kaya kambog yun, sunton to ba? Hala naman tay mo do. Abot biyo. Gano'n ko dito. Unya og ikaw mag-anana pug ka dito sa samin. Di Anana. ako na kung na dito. Kiro putanan di na. Mamatsu na kasi diyan ma. Matso, matulog ko eh. Ingo nagburot na iyang dinhi. Dalag mas, maglay kong mas. Akong jacket, Yung asa. tubig. Pila ka itlog nga dangagan duhara? Tubig. Tagisa ra jud ka itlog kanon? Para na ako kulang ganina, gusto ko na po ko itlog. Nga nung isa-isa raman. Mahal ng itlog. Matabang og napo 20 di kami ra duha. Di kita di ka maupog binayad di mama anak kada usa ka 3 usa ka gabi. Mag-kiss ka magkuan, magbak. Bawal sabay ng bakog cheese no? Bawal. Aw bak lang ko no. O dala na. Di pwedeng wala na kay dako kay ng tabang na tunog. Pindas tubig. Kala. Tubig. Para sa nang inyo ang pag-gym-gym? Balit kay. Ha? Para sa inyo ang pag-gym-gym? Rasa? Para matsu. Para sa mong kogalingon. Para matsu. Kabo ka manay, ba't nang mindset ni mo mga mag-gym bitaw ka para porma pang-impress sa mga tao Di, like maayo. ni pati. Mag-gym ka para sa mong Kogalingon. kogalingon, para healthy, para fit ka sa Siguro. oras ba? Nananood na siya sa YouTube kay mo mo. Hindi. Wala na. Nakaibaw ko nga nung mag-gym mo? Ah. Mamantay. Gamay. Gamay. No, tinood no. Magpadapin lang mga Ag kanini. number 1 nga man dyan si Papa. Sunod ang anak. May kaduhari, oh. Kuy-kuy raman Oh. sa papa sa likod. Mo na. Pag inanaw kay ako di ra ba jud ko mong ilam. Oh, di mo Medyo sa pang mati mo gym. ingon ganina nga, magsige ka na ana bisag gamay Braso braso. nainis ko gabi kay dugi Oh. kay buyan ng dampil magsigi ka na anak pa. Hindi karsa. Ano sa salamin? O, di ba? Namantay na Ano to. manginon Brad, saman Brad, marsa mata di na. Mo na yun ang gym, mamantay.
Niwang ko nawala kung aping bay din na ako na kundri pa nga o na purma. Madugay na kaniyang pa nga di magkamasin. Murag si Uncle Roy ba? Ano, Murag si Uncle Roy ba makananganak magtakilid ba diri street tigana ba? Guys, nanguli na sila guys gikan nag-gym. Yan na ilang pagkaon. Anak ka ng Saging ina mo. o itlog. Gamang sudan, pritong isda, Dinulang sinabang isda. isda o barbecue. Pagkatasan nag-gym o, Di na ka mag... Dali. Amo nang ipanitan para mauwa mo ulit mo. Oh, Sakto bit pa. Pagka mayuwag ni mo bunang na yun. Ah, hanggang dapat kirmi. Klat. Kitewa mo kayo ng vitamins kanina. Kasi na mo, ka. Kainom ko, te. Kamo. Mama. Nagkainom man si Dian. Ganina kay ako ulit yan. Dito. Nanginom ko kanina. Dong, nato na pito matanin mo ba? Garakuha ko. Kanang nangyay. Garakuha sa gulain. Mama na inukan. Gawa. Yan, yan. Sunod pa na kanon. Nanik para sa iro, eh. Mama na lang ito. Nandungan ka wala. Naluto na din. Di mo hindi. Oo, di na nag-iukan. Hindi kot na gani. Yan yung video din. Alam na sa larin sa naguslot sa mantilma. Kinsi sa larin. Di siya magtusok-tusok. Kasi yung kamay ng video mo, kami yung nagkana. Kalami sa dukot. Niyapon tanin nyo guys. Hindi ko mutunin. Manyapan tagat. Magtudaan na tao. Yung yung Sabi. Programa pa. Uy pa ako Kasi ah, nagtalikod wala. sa kamera. Asa man ko? Ah, di oh. Dili. Niya kayo nang i-front kaya, hindi siya mag-iso-iso. Ang sa front. Yarap yun mo. Harap man na. Mga ang tanong na klamat bagong gay. Bago nga rin kahang. Hang kayo? Alam, ganun daw ko pa. Ang kain. Manyapan tagat. Tagal. Mga ang takanin nyo. Muli na nag-gym. Nang mag-gym, rag mamantay. Ah, Yung Sinabito, nas mama, saksi. Sinap, yung pamuganin na. Yung matita. pamingkoy pa. Mingkoy, kanang mingkoy. Mga buraot. Galing siguro mo. Wala. Halang man. Tabangan ka sa bauma? Mga sinan? Mana. Kuya ko na sila. Sunod kayo, magtimpla ka ni sabi ko sa kakutaran asin. Na kilo. Sige lang, inaanak ka kayo. Atinan man. Sarap na yan. Umarap niya. Dahil niya sa limpla. Lahin na panimplas, bidara na kaysa natin bata-bata pa. No. Tinod, imarat na ka ma. Parat na ma. Parat na. Tinang pala. Lahin na lang kita panimpla mo nang di ka makabuot. Kaya lahin sa panglasa, lahin mo ang panglasa. Hindi kayo ginakain na. Ngayon. Sa may kontra sa asin. Di pa ka mo to. Hindi ka tamo ka ang atin nga. O di ka tamang gimarat na. Dibisi tunta. Asa mo nakita, di mo ikaw parat repetition. Pero po ko lang mo. Kontra na po ka. Patanaw na siya ka na sa YouTube niya, baka naka Dr. Willie, makagis na siya. Ikuan na nayagi, aron makakuan sa ikuan man tugi, paliwanag man. Ibutang ra niya na sa iyang kuan. Pero imo na ng tanawon siya, pero na mo gawas. Ew, ganun pa ba, akong gibalik ko akong gay. Wala diha. Gamay lang. Magpalabit ko mo. Mag-get ng puno. Magaling. Masubran, magugug ka nung di. Busog di ko ginawag tarong. Tamat to saging. Sa tindira nagpangyo na mong 7 kabuk, 20 pesos. Nada ni sa dool. 20? 20. 20 ra, kadaghan ng saging mo. Tagsaging nga. Kaon tagsaging guys, kada adlaw. Ang palakas sa tawag lawas. Inaangat ang bita. Lungat ka na, palangon ako. Alo? Kahit. Ito na ako kayo. Lang ako. Muna sakto ka nagsaging. Huwag na gym, di mo kawag saging. Hindi tayo na mukha sa una dahil. Hindi. Good un. Kaon ka. Kaya, nag-gym ka. Sila nakabisis nung naid saging jay, gibilin kay kanon lagi ko ni gumagjip ko. Eh guli, gikan jim mo nagsaging nauna na panit nila nabilin.
Ang Very good. Wala yung mga on. Kami din. Di. Dawa. Kami rin mga on. Magpalit ng takik sa kambulig dahil ibig tayo. Kami din, may pamay, bitay man itatay sa buwan at saging. Dito naman. Dali ka may nung ano, kaano nga, dali naman may nung ibitay sa buwan. Buwan. Kanang aso Kanang kuno. abo. Ibutang na niya sa pungangon sa kanang ningay saging. Ay, aso pud kuno sa buwan. Ngano ka ha? Ang kinaing ma. Aso ka ng kan ba aso kuno anang. Di ka ng punggay ba, bagiran o gabo. O sa mga ma'am. Di na ko. Nang balita ako. Ano naman ang balitagot pa lang na TV, awa man naman. Ayaw. Kay. Wala kalara na. Na, kung bati kayo gusto mong kamasil, kaon yung saging. Saging, si Dudong. Balag makasuka-suka na. Basta kaon. Lisod ka no sa kong ilong din. Ibas yung ilo, Uy. pakaon ko. Ipaspasan din mong suyok. Ang sama? Isap-sap. Ipaspasan din mong suyok. Ang ganoon. Suyod ko na Kung gano'n. lang sa istro, kung sa man. Ipaspasan ko ng sadya pag kanon. Pwede din si Joe po ng kanon. Iya. Iya, kaya naman ang nguya akong suyod na yan. Ay, Nga kay pinalata man nagijang kanon man ng si Joe po. Ang panagman. mo na yung mana siya na suyupon kaya. Kaya man suyupon. Panagman in taon. Katumbayot si kadalo bribuatan. May magkasabi ko pero yung mga bayot nga daw, king lawat. Swerte sa pamilya ba dyan ang inganang na Ugihan kayo. Ugihan na. Ugihan. Bidaguban nila ang wanan kay bayot ko na pero swerte ba sa pamilya ng bayot. Gender mong gihapon na. Tawag yan po na. Kung may karapatan ninyo na ano. Pancake lang. Nadia. Nagamay rin sa gikaw kanon, babe. Wala ka na nagma. Magantos din na si Jack. Bisa ka kanon pag gamay ra gid kanon. Di pili ko palabi pag lagi kig masubran ko kaugdagan. Unay ko lang talaga. Oh, mamagyapon di mo kaon pa magkagpantik. Binlik ko. Sabi mo kung mukaon pa ka. Ya, Bili ko lang tiguan. Yara pa na do. Suki yara pa na tagapalit. Kila na. Ngalay. Di butalan ko ano ba? Manad pila ka buhok. di na kaya to nga ibutang sa plato-plato din. Wala na. Dito niya plastic, Okay. din gusto na niya chocolate. Kaya ba man diyang imo ha? Kaila dito siya nako. Makailan na unang gipalit dito 20 na yun. Nakaingon to. Puso ko muna. Ang unang gipalit, upat track eh. Tilaw ka na, upat kabuk, tigdo-do ami. Pag gumanya kaon, lami lagi ni. Hatag siya 120, dusi kabuk gipalit. Ugma, tagaan ka ng statika. Para ugma ipalit. 120. Oo. Palit na 100. Ako ah. Oo. Salamat. Ato man duha. Ay pancake dayabi ko gako ah. Ato duha te. Dili ba abi ko kwata ba? Padugot tilo, di ko ganas amon. Yung ka. Lami na ka, papalami mo. Ang syrup pa, nasa rep.